Salamat. Salamat. Tanay kwarta si Kuan. Rino, nagpasalamat si Rino ninyo, oh. Makagahe, dan salamat kuno kay nakasignet namday kininto sa idang tatay. Agi sa tatay nang kipasud kay mahadlok man si Jaog ilugo na mo. Ang kwarta, isud ako ng kwarta pero nagkuha daw kininto. Maubog ka rin. Sakto sa ka rin. Di jud pwede wa emo no. Ikaw jud. Sa ka rin jud. Amo naman gilingaw-lingaw mga tao dari karon si Ate Lisa di pud man depress ba. Ang isang tatay ang gihatag na nagkwarta sang tatay. Isang gipasud og dali pataguan kuno kay hadag siguro buwi ko na ha. Pero nakuha kinintos. Sa ka rin. Aper. Kamao Karen. Sakto dyan na patagoy si Muto te kwarta. Kay arong di mawa. Pero ang kinintos, sipti na sa bursa. Sipti na, to saksak na bursa. Bugoy sa Karen. Very good sa Karen. Thank you mga kagahe. Nanay palit si Rino pinobarbital. Kaya nakasikbat man kinintos. Tago lagi ko na tatay. Di na dyan paggawas lagi ng tatay. Okay, good night, Ren. Good night. Nang lamban na purtahan. Mapay ko rin kuhan, Rino. Mapay si Rino. Kumana? Nagamito tas kamutihan. Sapo na nga. Natanaw kay video. Manay po. Nabuing na. Tana kay mga muti makata. Aglubang. Kanang lubang ako na. Kanang lubang akana. Mo ni gwapong lubang kay di bali inigliguwat. Dungagana naman rin. Picture man. Lami as lubang. Uy. Kana lubang. Pantay bitaw di ko kakuha. Sa guys, ubanta guys. So mo na ni guys, mutabang ko pagkamuti. Kay gimingo, di papangamuti sa ko gamay. Lagi, mabitaw. Ate. Wala mauuhan na mo tagaan sa aho ah. Magutro ta. Why problema na magutro. Kay ko ano ko no. Na-video man. Na video. Gi magutro ta. Gut Kampusing na rin ka. Kara. Sibog di ni Ma'am Plurami. Sige, dali rin ba ko. Sus, sana magkamuti. Okay na. Basig video ka po. Ma'am. Okay dito. Kung Reno, kaya rakadun ka friendly. Friendly dito dyan, makalingaw na na. Karon guys, mato na tas kamutihan. Basinday makakuha ko kamuti. Lami imong lugar kuya ba? Kay kanang peaceful. Countryside na countryside talaga ang peg ba? Bulang hoy lain magkulor. Bulanghoy? Uy, hala oh. Hani ba ni buwak ni? Or bulanghoy jud ni? Variegated? Makaon ni? Ajan man lanag jud ta na. Buwak ra naman na. Pabibure ra naman ni bay nila Kuya Lino guys ug gidahang pamilya. Kani jama silingan masuportive pod. Ni mamit at kuno na bay bijabas dari hinug. Wa dabong pagilang kabijabsan. So matutos kamutihan kay tuon na sila. Daraga masakdanan nga kagang-kagang guys, madyo gani kinakasud man ang giingin jud lang agianan kasadang kalibunan na. Napulbaan ko basig di mi makaagi kay erga maza magdaan oh. Madyo gani kay flat. Sumo na ni. Hani man iti bag uning gipangamutihan te virgin pa ni. Uy karon pa ni na first time ni. Halaka pila na ni ka buwan injo kamuti. Ay sus bago pa day ni arang lami aday ni. Arang lami aday ni. Usa pa kaya ngali daghang kuroks kay maman sa kamuti. Do bali sa tag sa nilas be. Maman sa ris kamuti. Lagi sayang yung taong po na ni atong kuroks say mauso ra ba ni. Buto ra sa mo tinira ko. Ada karira. Ren matabang kag pagamuti. Te ajoy boss init imong konti liog kay injag mo. Okay. Nasa pa kay mutabang ka. Aw og di po ko patabangan isaray lubang okay ra mo tan-aw ko ati dire mangubkob. Hani may kulo din imong kamuti. Uy ning duso. Ala. Ala ka diha. Uy kaluhar rin oh. Lami as imong kamuti rin kaluhar rin. Wow. Bigamay man. Ay gamay pa iuli nimo sagdi na ra man na pwede na isaksak. Abre. Ay dako di. Ay pwede na ti oy. Kani mo lami pangamutihan dang. Pangam lubang la. La. Mo ay ka pangubkob. Kari. Wa lagi dang, di ka ni ko katabang dang kay sa lubang. Na. Dia dang. Wow. Tanawa ni guys, gimingaw gadto ko guys, di ko makapangamuti karon kay sa lubang ko no. Oh. Kahoy di ay. Tanawa. Uy, di good mag mo.
Adyo sa laman tong usa kay gamay pa no. Ikaw na nani. Kamaus ati mga muti. Nga naman talaga guys, kinahanglan ibalik nimo karon muunod pagbalik. Unsa nga nimo te? Ate say mo nga ate. G, ma'am, G. Ji, ate Ji. Sa ate Ji kamao ka jud mga kubo. No. Basta liki mo na. Gamay pa man. Gamay pa man rin das rino, uban pa nas rino. Kamao ka nga muti rin. Wow. Uy, daghan na. Tapad-tapad. Wow. Ada lagi naglutak di ah. Hindi, wa makay pangkubkubay. Ada lagi ning duso. Ay, ning duso. Pag sure diha, saan ning duso diha? Basig lain na lang. Katawan lang matang ati Lisa. Lagi ning duso. Nanikwad eh. Ay, ning duso, harin. Ala, nandali pa si Ang naadjad rin. Hoy, ano nagduda, magkagbagi mo, gidiraga na gimong kwarta. Wa, anja na. Magkwarta ni mo. Mawa ha? Ako naghawid di andi. Hala lami lagi. Kira mga ning duso. Nabitaw na. Wala man tayo lubang. Aritang ate. Hindi guys, anay kuwas ate. Oh. Wait, naanarap ito ligsik te. Wow. Si ate nito, sige rat lugit-lugit, pero gagmay palagi anak putod naman te. Wow, kanay mo dake. Wa lagi lubang. Imo ning kamutihan tikang nung lino. Imo nang gadyo ano? Madyo pud mo tikay ka mo ka supportive ni jate. Salamat jate kay na mo. Wa maglisod siguro pud si Jano, wa pa mo. Imo ti. Wow. Uday kinabkibag ilaga. Kanis tiri kap kugubon man eh, wala man si pangubkubay. Imo pa ring kamutihan abo lang hujan. Madyo kay na kay tanom. Madyo ni kay ugnay nga ni gwa tay bugas, makakaon man gyapon. Tawid sa mo. Parinto sa nagdiabas. Nako, ngita adyo na. Kay hapon na mauli na pud meron guys. Dili ra mi pero kakubkubon jud ko next time na laman kay hapon na alas 5 magpakaon pa mo kong dalton. Pero lingaw ka sa ati tanawon no dapat do. Lugit. Kumbate kana ligwat. Oh, gamay pa jud siya guys kay kuan pang guni anang maupay pag murag giahat naman siguro ninyo pangamutit eh. Uy kani. Tama, pero yung libuang. Pero nga, wara ba dang? Ikaw una dang, di ako na po sunod dang. Kaya Ang tripod. araw makasuway. Wow. Gamay pati. Kani kaya dako ka jugliki. Ara jud siguro dako ah. Saning og tara ko ngay dikit. Na ah? Dako jud. Uy di ari ah, ari ko kubon. Uy, daghana oh. Kana te kay dako. Wow. Basta dakog liki, na dyan dakog nagluko. Hami ah, uy. Lingawa, uy. Uy. Balik ra ko na ning mangubkob. Hapon na mangubkob. Ha? Dagan lagi unod. Abuton dai pus nung lino manguan no. Nanem. Grabe lami ah. Oh. Tanawa guys oh. Lingaw ra pa sa mga muti nga ni kada kubkub na malugit. May pati. Sayang. Yo. Biya mga muti. Uy, balik ko na ni mangukot ko na ni. Wow. Ang pamam. Ay kana te, balik na te ha. Ako na kuha na. Apo naman guys, alas 5 naman kapin, so di na ako makapangamuti. Mubalik ko na ni mangubkob ko. Nen, mubalik ko na ni si mong kamutihan ha. Arang muuta malagi ni mo. Sabay yung kamutan. Namuot si Sang Tiri kay duha pay kuha. Namuot ka? Or namuot ka kaya nakita nagbisong ni Tiri nagbilak-bilak to ha. Diaman oh. Arang muuta ni Sang kay mo kunong bilahan. Haraman. Ning kit ana ko ra gibang bugan. Haraman. Agbugan. Agbugan kitan. Arang muutan sa kagbugan naging ka to ha. Arang muutan Rinos bugan ni Tiri. Hoy Rino. Panot na mong lagas. Arang din sang muuta. Kirkiban ilaga na. Pero
short lagi kadang tao lagi na pajok. Naipo ko. As ipok dito mo sila Rino sige katawa kita na butig di maajo. Kasi nakakita na kag bija rin pangitagliki rin la. May tagliki. Aga man dagi post ilaga. Wa pa na ilaga uy bago pa ganini. Naginip-giban. Madyo pa Rino kugihan pa. Bebe. Dara. Ha. Ya. Dah way lami na rin gamay ragliki. Nang Kasi nang kita patamaan. ganid maganid kang ate oh. Ha. Ganid ako sakto na sunod na ko. Ganito ko po da glass. Sunod na ko mga muti kay hapon na may bata alisod ning natay bata kay pakain ang galasing komedya. Mga muti ko na ni sunod. Kuya Lino. Oh Kuya Lino. Papangamuti ha ko dani sunod ha. Oh, pohon. Balik ko. Mga muti. Ako'y kob-kob. Lingaw man. Una pa, napanay ko mo. Naapa lagi siguro na sunod adlaw. Grabe pa kayo mong naapa doon. na, ay, di pa Ta may wagi kuha ni ate magagmay mo dako na tuwing balik na ha. Balik. Bulang huimi. Nagsakosa po. Kamaupo ka no. Abuton siguro ka no. Ining bulang ho jama na. Murag duwa rin yung tanong kay. Duwa-duwa pero arang gupuha malaki tubo. Ba't po ja? Okay ni gabunuhan no ni kamote. Maju pag imong kuha daghan nagulo tapok-tapok. Ikaw lagi kanang nagsikit-sikit. Nami lagi balik ko na. Murag timing. Papangamuti ha taon ko dari. Taon kay Lino maluoy ka. Maluoy taon ka. Ako ba ibukob-kob kay makalingaw ka adyo. Kamote na. Ano sa Di saron kay alas 5 media magpakawan ko sang bata na. Tawag lang ko basta makaandam tag. Tiyagang bata mga doon na nagtahapon. Naman mo siyempre. Busy na mo rin ko kuan man mo. Balik ra gyapon ko no, may madugang nong. Nong napud kuya an sa badsud. Mubalik ra kog na madugang. Or ra kan tawagan hapitas bay. Kay mo kani puhos ko an. Hindi na madugang sa kuan nang hatag ang hatag dari. Amay hatag mo kubkub ko sa imong kamuti. Sa susad mo. Ngatod ko kay mong kubkubos kamutian. Kay da may bata nagsinggit naman nga dyan magpanihapon nalasing komedya pagani. Lasing komedya na? Hapit. Oh. Nga dyan yung magpanihapon ng bibi. Hoy tere palapit ana. Tapos tiri yun na. Ganahan na. Oh mato na ta. Araghan na sinidyo kamuti. Mabalik dyan yung kamuti kuya. Di ka ono na unay mo ka unay mo tila pa tila mo. Daghan ra ba daghan sila kuha. Mga dyan ko kamuti ali maragod ka buok isaksak. Ang sirino kay makalingaw pa sa pwede. Asa nante balik dyan ni mo te. Sus lamias ko ka oh. Grabe guys. Di ko kadaog di sakit agang nga baga. Giupirahan magupog ko bago pa. Hindi pa Sagol ni nagagmay na dagko. pero guwapo. Halos. Ang daghana man. Tiaw. Mga jora mi gamay. Sa man din eh. Injo konsumo. Di nangamuti. Tuwan nangamuti pa sila. Saba, gamay ra mo ah. Dari, doy. Gamay ra doy. Magdungat ta. Pagsabot mo. Ara daghana. Ito nga laman ta. Dengaan ra, dengat ta. Daghan na kaso. Hindi ato. Arang daghana ti, wag ka mo nun, wala injo hapon na ra ba mangub ko. Lagi sa kay hapon naman. Sigurado. Unsa sa man eh, pila man pud eh. Bayran mo na. Ti abag sa angon. Ay na ihatag na sunod. Sabi diha pagtarong. Sunod balik laman og gamay na ang pabayran daghan pa man di sa ni pabayran. Okay, inig balik mo palit ko. Pakub ko bako. Balik nimo og gamay na mo ko ahang pabayran. Daog kini kay daghan man di. Arang binali day og gamay ra kuno pabayran. Kinahanglan day mangubkub kog maadyo para di ko kabayad. Inig balik na ho. Buwang mis. Sakto na titi, salamat TJ ha. Muna sa kuda. Kau. Asa man ka? Kay di kakahawid ni Dalton. Kadung singot na nagpalabik pa kapoy, di ba ka pwede kapudon kagwanga ka, bilatuson dagang sangag bijabas, pero bijabas ito na ko. Na. Dio. Ren, bye-bye Ren. Bye-bye Ren. Kuya, salamat sa kamutihan, daghan na dyan ni. Awahan na lang pong tagaan ta naghang ugangan kay maato mo kuron. Daghan salamat. Regard lang po ko dito. Imuram putong may gagaw. So, mga kakahit, salamat sa pagtanaw sa itong vlog today. Wako kapangubkub karon. Mubalik ko dari mangubkub ko og salinan ko nila Kuya Lino. Og salin aw aris paglabay og granada dari ilang bahay. Og di ko salinan. Daghang salamat guys. Og thank you for watching. Sa mga gusto mo tabang ni Kuya Lino, agi jang number ang ibutang para tawagin rin siya direct kay arong si Jamis mo inyong kaistorya. Bye. Aw, lagi maghukad ako.